kaaptik mo bantay sa iyang mga sakop na hining miyembro sa atong iglesia? Umbalin niyo nga ang usa ka ministro sa usa ka simbahan ug mao'y pila ka aptik mo bantay sa iyang mga sakop na hining miyembro sa atong iglesia? Pinaagi sa Kinsa may inyong tuwan? Kini sila Bible study sa inyo o ako inyong pastor? Si Pastor Hermano Bansalunon usa ka gikahadlukan sa ilang tribo ug dili basta nga madala sa ubang relihiyon. Sa wala pa ko nagpastor, ang akong kaagi na ako sa simbahan, nagmatinumanon, nag-alagad. Ang religion sa itong una akong sandigan, akong nakuptan. Moro nakita ko kung sa sundalo pa, huyang ang akong mga dala. Nagwali sa mayong sa mayong balita, pero wala ko muadto musangyaw kung unsa ang mayong balita. Ang mga laiko sa iglesia sa Adventista nakahigayon sa paghatag ug pagtuon sa Biblia alang sa usa ka pundok ka nagka-interes sa pagpangutana sa maong pagtuon. Apan kini naundang tungod hibaw-an sa maong pinaagi sa atong mga pagtuon. Kinsa may inyong tuwan? Kini sila Bible study sa inyo o